Aniya nata sa chapter 3 sa Juna. O atong lang taon karon ang kaluoy sa Ginoo. Atong tanawon unsa ni ang dawat nato ani o yun sa pod paghatod sa Ginoo ang iyang kaluoy sa tuwa through the text nga atong ibasa nga na-experience ni Jonah o sa lugar sa Nineveh. So, atong sabton kayo, kay paminti man ta nga ngayon nga maluluyon ang Ginoo. Sige man ta ingon nga nakadawat gid ta og kaluoy sa Ginoo. Kung kaluyan pa lang ta sa Ginoo, mga languages nga atong dunggan paminti sa atong palibot, but unsa man gid ni kaluoy sa Ginoo? Nasabdan magin nato o na tagamtaman magin nato ang kaluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. Karon kung mulakaw ka sa atong palibot, makaingon ka nga mura o lisod kayo nga makasabot ang tao sa kaluwasan or sa pamaagi sa Ginoo. Sama sa panahon ni Jonah, nakita niya kini nga murag impossible kayo sa Nineveh nga masabtan nila ang Ginoo ni Jonah. Because ang Nineveh, first, pagano sila. Gasimba sila o Ginoo nga patay. Gasimba sila Ginoo nga walay gahom, pero ang ilahang devotion naa. Kusog kay ilang devotion dito. Ana nga Ginoo. So, sama kan Jonah makaunaw na kata, unsa man nila paglingkawasan no? Nga maila po nila akong Ginoo nga sama sa akong naila, sa akong pag-ila sa Ginoo sa Bible. Makaunaw na ta niya na. Ikaduha, makaingon po si Jonah nga, magnisod kayo ni sila nga makaila sila kay tungod, kaaway man mo sila personally. Kaaway nila sa Israelites ang mga taga Nineveh. Kaya Nineveh, ani nga time, usaman sa mga capital cities sa Assyrian Empire. Unya, ang Assyrian Empire ito, nagplano na mo extend sila sa ilahang kaning territory, padulong dito sa Israel. O later on, nahitabo na. But, i-focus na nato nga itong paglantaw karon nga sama kang Jonah, makaingon ta nga impossible nga mailahan nila ang Ginoo ni Jonah. The way nga nailan ni Jonah ang iyang Ginoo. Sa ato pong context karon, base dili pareho sa Nineveh nga mga kaaway nato, but muadto ta sa atong palibot karon, unya nag-ingon ta nga salamat kay sa Ginoo kay nakaila ko kung kinsa siya pinagi siyang grasya tanan kani tagaan ko og pagpanabot. But ang pangutana nato pud karon sa atong silingan, sa atong friends, sa atong palibot nga makita nato ang perti kayo nga pagkuyanap sa idolatry. Diba? Masking simple kay nga mga words karon makaduog ka nga mayon ang tao nga idol. So na concept nga murag ginapalo niya ang usa ka tawo kay murag dako kay ang iyahang pagtagad, no? Idol. So ang word nga idolatry nga gasimba sila Ginoo nga other than the one true living God. Pero murag kana na-inculcate na silang mind o silang heart nga na idolatries within sila o kita magaling maski pag-Christian na pamangyapon ta naka-fully gawas ana, but nevertheless nagasugod na nga naka-break free na ta. But ang pangutana nato o question nato makaingon ta nga, is there hope nga mabagko ka ang ilang una-una?
nga dili sila mo serve anang idolatry nila o dili sila mo serve sa Ginoo nga ako nailhan, sama na sa mga pangutana ni Jonah. Samtang giluwa na siya dito, balik sa dry land, ibalik siya sa Ginoo dito, gyapon sa Nineveh, ikiyas naman ta siya nga musangyaw ana. Mo ni mga pangutanan sa una-una ni Jonah. Pwede ka, makausap ka. Napakahay kausaban na ng Nineveh. Sama sa itong paglantaw karon, napakikausaban sa idolatry nga atong kakita kang pwede karampan din sa ato ang kalibutan nga atong ipuyan karon. Or korupsyon sa ato ang government. Kumayon na nga, napakikabaghuan anak nila. Mausap pa ka na sila nga pwede naman yun ka naggamot ang ilahang greediness nga mangurakot gid sila, mangawat gid sila og kwarta, unya ang kwarta nila pwede man nilang igasto para idipinsa ilang kauglingon. Ang atong pangutana, pwede ka sila mabag-o? Napaka sila kabaghuan? Mao ni same nga mga pangutana ni Jonah. Mabag-o ka ng Nineveh? Mabag-o by God's mercies. Now, lantawon sa nato primero ang verses 1 o 4. Magahisgot ni about sa Ginoo nato overall ani nga team sa o sa kaluoy sa Ginoo. Ang kaluoy sa Ginoo magpakita kini nga ilata nga ang atong Ginoo nga isimba puno siya sa grasya. O ang grasya niya, mao ang maghatod o paila sa iyahang pagkaginoo nga puno sa kaluoy, o ang iyang kaluoy muhatod sa proper na response sa pag-repent, o ang repentan sa tao muhatod o pagpugong sa kapungod sa Ginoo. Tanaw na to sa ingani nga flow karon. O makaingon ta nga dili imposible nga muluwas ang Ginoo by His mercy. Naluwas ang Nineveh. So karon sa atong real life nga situation, basig ang atong anak, ang atong giampo nga napabakay kabaguan ani or loved ones na to, impossible nga mailan niya akong Ginoo. By God's mercy, pwede. Or, ang Ginoo yun, magpakita mo na. So, verse 1 o 2, verse 1 o 4, magpailang ka na ito nga ang pagkagamhanan sa Ginoo, ang pagkaginoo niya, maghatod sa iyang grasya. Without any nga influence sa tao. Og matawag nato ni nga ang Ginoo nga gisimba ni Jonah og nato karon is sovereign. Naa siya iyang kauglingong kabubuton. Naa siya iyang kauglingon nga mga huna-huna nga dili na siya pugnan sa tao, o mao na nga ang iyang ihatod nga grasya moabot kayod kanimo o kanako na masabtan nato karon nga ang iyang grasya mao ni ang iyang gihatod una dinha kang Jonah nga masabtan niya nga mao ni ang magtukmod nga ang Nineveh magbag-o pinagi sa iyang kaluoy sa Ginoo. Now, grasya siya in the sense nga matawag na to nga gihatagan sa Ginoo si Jonah something he doesn't deserve. Gihatag sa Ginoo ang iyang grasya kang Jonah within sa iyang pagka-sovereign that favor nga he doesn't deserve.
Wala dili deserving si Jonah ani. Mo na nga by grace ihatag ni sa Ginoo sa iya. Verse 1 ingon siya dinha, the word of the Lord came unto Jonah the second time. Sa ikaduha nga panahon, nakadawat si Jonah og favor sa Ginoo. First, sa chapter 1, giingnan siya nga, mauni mong buhaton Jonah, moadto ka sa Nineveh, isulti ang ako ang gusto, isulti dito. The word of the Lord came to Jonah sa chapter 1, na-disobey siya. Pag disobey niya karon, the same thing, he doesn't deserve this, but iyahang na dawat. And we call that as grace. We call that as grace. Something na dili nato deserving, but ihatag sa Ginoo sa tua, we call that grace. O kani nakita nato further dili sa text, nga si Jonah, niadto siya sa Nineveh. Pila ka adlaw niya nga backline. Niadto siya dito. 3 days niya niabot siya dito sa Nineveh. O sa Jonah chapter 3, verse 3, niya siya, Jonah arose and went unto Nineveh according to the word of the Lord. Again, the word of the Lord. Dili deserving ang Nineveh nga makadawat aning word of the Lord, but God in His sovereign grace, iya kaning gipadala kang Jonah, girestore niya si Jonah sa prophet, nakasala si Jonah but still girestore sa Ginoo o gitagaan sa Ginoo ang dili niya deserve. Unsa man unta iya deserve? Kasuko sa Ginoo. But God gave him favor. Gihatag sa iya ang dili niya deserve. Gihatag sa iya. But si Jonah, the same person, nga dili unta deserve, nga maka-deserve, nga makadawat og word of God, gisugo sa Ginoo nga ihatag pod sa Nineveh nga dili po deserve nga makadungog sa word of God ang Nineveh. But still, by the sovereign grace sa Ginoo, iyang gisugo si Jonah, nakadawat si Jonah og word, o siya po gigamit sa Ginoo nga makadawat ang Nineveh sa word sa Ginoo that they don't deserve. My brothers and sisters in Christ, after the fall, ni Adam and Eve sa sala, because they disobeyed, sama sa gisulti ni Paul, kitang tanan, by one man, sin entered into this world through Adam. We don't deserve to be saved. Pwede na tapasagdan sa Ginoo that we will live under the power of sin. Pasagdan na ta sa Ginoo, and we know that if we are under the power of sin, definitely ang atong ending mao gyud ang hingpit nga kamatayan. But by God's grace, the same din salamat ta. We don't deserve the word of God, but by God's sovereign grace, iyang gihatag kanimo karon kanako. We are like Jonah. We are like the people of Nineveh. Dili ta deserving ani. Pwede na ta pasagdan sa Ginoo. But ang grace sa Ginoo is more abounding. Gitagaan ta niya og dako kay nga pagtagad. Pwede naman ta talitag yun. Gitagaan sa Ginoo ta og word karon. Gitagaan ta sa Ginoo og iyang pulong. Tingog sa Ginoo. Hulong sa Ginoo. O ginumdumi nga ang pulong sa Ginoo o ang Ginoo isara. When we receive the word of God, I hope pareho ta kang Jonah the second time around. Iyag yung gitagaan og dako kay nga pagtagad. O I hope pareho ta sa Nineveh nga nadawat nila. Unsa nga simple naman kayo ang message ni Jonah gikan sa Ginoo. Verse 4 ningon sa dinha, yet 40 days and Nineveh shall be overthrown. Simple lang kayo ang word na gihatag sa Ginoo sa Nineveh.
Mayon si Jonah, 40 kaadlaw, ang Nineveh ma-overthrown. It means ang Nineveh maguba, mawala, or pwede ka po na ito iibutang nga ang Nineveh masunog. Mamatay silang tanan din sa Nineveh, 40 days. But, word of God na. Gisulti na sa Ginoo sa Nineveh. Through Jonah. So, mo ka ng act of grace, favor sa Ginoo. Dili sila deserving, but still, God gave them the word. O, sa ato karon, are we deserving? We are sinful people. Anak banta ni Adam ug Eve. Ang deserve na to is kamatayon. But instead na kamatayon, He give us His word. Gitagaan ta sa Ginoo sa iyang pulong. O ang kanang iyang pulong, maskin simple lang kayo nato na nadunggan, igo na. Nga makita nato nga ang Ginoo is merciful. So ang God's grace nagpahitabo nga ma-deliver sa tuwa ang usa ka message. Ang message of God's mercy. Ang kaluoy sa Ginoo sa tuwa. Nga mahatod sa tuwa. Muna ang second point na to karon from verses 5 until verse 9, muna ang pagpakita nga naluoy ang Ginoo. O ang kaluoy sa Ginoo naghatod og pag hinulsol. So ang message karon nato sa second point is ang mercy sa Ginoo will give us the message that we have to repent sa ato ang mga kasalanan at tubangan din sa Ginoo. Sama ka Jonah, nakasala siya, ipakitaan siya sa Ginoo sa iyang kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo naghatod sa iya sa pag hinulsol. O ganipod sa Nineveh, ang act of giving them the warning. Warning pa man ningon si Jonah. Yet in 40 days, ang Nineveh kamutanan din mga purot yun mo. Because of God's anger, ibobo niya din sa Nineveh. Simple, pero that act of word, giving them the warning, is an act of God's mercy. Now, tagaan to gamay ng illustration. Sa medical field, natay gitawag og the right of the patients. Before operahan ang pasyente, dapat i-inform siya nga mao ni baon man nato ni nga nion nato tanan right na nimo ayaw ka operahan. But if nagpa-check up pa ka usapod sa atong mga right mo ni you have the right to be informed. Just kung adto ka sa ospital, nagpa-check up ka sa doktor, nakabalo ang doktor nga nakay cancer, the doctor should be brave enough to tell you, to inform you that you have the cancer. And that is your right. You have the right to be informed. And that giving of that information is an act of giving a warning. Nga dapat mangita tayo pamagi nga masulbad na. So thereby, it is an act of mercy. Why? Because if ang grace naghatag ka nato og favor sa dili nato deserving, ang mercy naghatag ka nato og pagkuha sa deserving nato nga makuha.
Meaning, ang illustration gabalik dito sa nagsakit, kung wala siya gitagaan o gipakitaan sa information, which is an act of mercy sa doktor, ang iyang kang madawat is death. Kamatayon. Pero, if i-inform siya sa doktor, tabangan siya, giwarningan siya, matambalan pa siya o dili siya matay. So, or makadawat o pain. So, ang mercy is anak nga gikuha sa imuha unsa ang dapat nimong madawat. Which is in the case ni Jonah, ang iyang madawat is the anger of God. Kaya nag-disobey man siya. In case sa Nineveh, ang ilang pong madawat because they practice idolatry, they practice immorality, and everything na dili ganahan sa Ginoo, they deserve to receive anger. But ang mercy sa Ginoo has taken out that anger. Giwithhold sa Ginoo ang anger by giving them the warning. In 40 days, the whole city of Nineveh will be overthrown. So ang Ginoo, by His sovereign grace, gipailan niya nga siya puno sa kaluoy. My brothers and sisters in Christ, kita pod karon. Ang Ginoo naluoy sa tuwa. Tungod sa iyang kaluoy, instead nga atong madawat ang iyang kapungot, His anger, He will hold His anger. O ang dapat na response nato din is repentance. Mag-Ginoo ta. Verse 5 until verse 9, nakita nato din nga simple lang kayo ang igamit nga words ni Jonah. But unsang impact? Ang king naghimog decree nga maghinusot sila. Nagsanina sila saklot. Tanan sila giingnan niya nga magfasting ta. Maghinusot ta. Kay in 40 days moabot ang kapungot sa Ginoo sa tuwa. Kung dili nato ni buhaton, dili ta maghinusot at tubangan sa Ginoo. Tinuod yun. Madawat na to ang kapungot niya o kitang tanan, alaot. So, mauna nga, niingon ang hari, mag-inulsol ta. Wato ta sa Ginoo. Mubalik, mo tuman ta sa iyang gusto. So, mauna nga ang kaluoy sa Ginoo. Nakita nila na naapay ang kaluoy sa Ginoo. Samtang naapa ang kaluoy sa Ginoo, they repented. Samtang nga pa ang kaluoy sa Ginoo. And it echoes the same message sa Proverbs sa Hebrews. Naniyon din na sa Hebrews nga maghinulsol ta while there is still a remaining sacrifice for our sins. Nagpasabot lang nga, samtang nga pang kaluoy sa Ginoo, that's the time. That's the period nga mauna ang imong time nga mo repent ka sa Ginoo sa imong mga sala, sa atong mga sala. Mauna ang time, samtang nga pa ang mercy, kaluoy sa Ginoo, mauna ang atong buhaton ang paghinusol. Pagpangay pasaylo sa Ginoo. Samtang na pa ang iyang mercy. But kanipod nga passage, it teaches us nga ang Ginoo is full of mercy. He is merciful. That's why, kay ang Ginoo, maluluyon man, ayaw gi-hesitate nga mangayo kag pasaylo sa Ginoo. Ayaw kahadlok nga muduol ka sa Ginoo
nga mag-repent ka sa imong mga sala. Ayaw. Adto sa Ginoo because God is merciful. Ug mao kini nga message gidala ni Jonah dito, ug mao na because of the sovereign grace sa Ginoo. Naadto sa ila ug na ilhan nila ang Ginoo nga malulud-on. Mao na nga naginusol sila. Nagtupan sila. So kung unsa ang gisulti sa Ginoo ni Jonah. O may bala nato din hingan, they believe not Jonah, but they believe God. Klaro kay gini. Nga wala sila dinha ni tuo ka Jonah, but when Jonah gave this message to them, nakita nila nga maluluyo sa Ginoo. That's the time ni hinulsol sila and they believe in God. Ito sila sa Ginoo. And moadto ta karon sa ika-third na point nato. Now, verse 10, and God saw their works, that they turned from their evil way, and God repented of the evil that He had said that He would do unto them, and He did it not. Kung saan ito nihatag sa Ginoo sa ila? Kapungot. Other na pag-translate ani. Dili repented, but ningon ang uban nga translation, and God saw their works, and they turned from their evil way, and God relented of the plans nga i-pour out niya iyahang judgment. Atong pagkaibalo nga ang atong Ginoo dili man gakausab. Ang atong Ginoo dili man ga change ang iyahang decision, di ba? God is the same yesterday, today, and forever. God is unchangeable. So how come pagkita sa Ginoo nga nagrepent sila, God pull out His anger to them? Is that the right way na atong tanaw ni? No. My brothers, ang gospel din ni nindot kayo is because God is actually consistent sa iyang message that if you repent, He will not pour out His anger. And that is the word or statement na dapat natin masabtan na consistency na sa Ginoo. Pag mayon siya nga, pag repent ang tao, He will not pour out His anger. Consistent na Ginoo sa ingana nga pamaagi. Walang nag-decide ang Ginoo nga mayon siya nga kay nag-usab man ang Nineveh, ako po i-change ang ako ang decision karon. No. Because ang message sa Ginoo is clear. Dili siya ambiguous. Dili siya equivocal. Meaning, ang message sa Ginoo clear. Nga pag mayon siya nga mo repent gani ka, you will receive forgiveness. And you will not receive His judgment or anger. So na message ko na karon sa tuwa dinhi. My brothers and sisters in Christ, ang message dinhi sa sulat ni Jonah is not about Jonah, but it's about God. That God is full of grace, o kanang nga grace is sovereign, nga iya ginang ihatag sa imuha. Pag iya nang ihatag sa imuha, though you are not deserving, you will experience His mercy. He will withdraw or withhold His anger to you. In the way na ihatag niya yung message karon sa atua, karon niabot pa sa atua, ang message sa Ginoo, this is all about God. That God
na gi-worship ni Jonah is the same God nga atong gisimba karon, mao ni. It doesn't like evil ways. Clear kayo message sa Ginoo. Dili ganahan ang Ginoo og disobedience sa iyaha, sa iyang kagustuhan. Dili ganahan ang Ginoo nga magkinabuhi ka nga immoral. Dili ganahan ang Ginoo nga magkinabuhi ka nga worldly, evil, wicked nga pamaagi. Klaro na. So thereby, ang grace sa Ginoo ipaabot niya sa imuha so that you will learn that He is a merciful God. Dagaan ka niya warning. O ang proper response na is to turn back or balik sa Ginoo. Ayaw pag kinabuhi nga laway. Aron dili nato madawat ang anger sa Ginoo. O clear na, live in that kaning guide. Live in that message sa Ginoo. Then you will never, assured na, you will never receive God's anger. Pag inusod. Because God is merciful. Our God is full of mercy. Puno siya sa kaluoy. As high as the heaven above, and as wide as the east to the west. So muna nga, don't hesitate to ask help sa Ginoo. Don't hesitate nga mangayo ka o kapasayuan sa atong mga sala. Because what we thought as impossible is possible din na sa Ginoo. So mo ni balik ta kanina sa atong pangutana and we'll leave this message with that conclusion. Sama ka Jonah, nagunaw na ta nga masibag ha ang Ninive. The same question sa ato karon. Masave ba ka ha ang atong kauningon nga makita nato nga naa pamantay mga sinful desires? Masave ka ha ni? Napamantay mga decision nato nga murag ka disobey ta sa Ginoo? Masave ka ta? Masave ka because God is full of mercy. God is merciful. Ang pamagi sa iyang mercy is you should repent. Duol balik sa Ginoo. Ask forgiveness sa Ginoo. And in that way, God will withhold His anger to us. That's salvation for us. Una nga sa Jonah chapter 2 verse 9 ninyo siya. Salvation is of the Lord. Si Jonah, samtang na siya dito sa belly, sa isda, nag-ampo siya. Nga ayaw siya pasaylo sa Ginoo. But nakita niya nga walay laing makasave sa iya, kundi ang Ginoo ra gyud. So thereby, salvation, ang kaluwasan, anaa lang gyud sa Ginoo ug wala nay lain. Wala nga sa atong pagsimba karon, daygon nato atong Ginoo. Ang pagdayeg nato sa iya dapat nakalinya ni sa pag-una-una nato nga God is gracious, God is merciful, alang sa nato mga makasasala. Amen.